Kita sa inyo ha ang buhat sa usa ka inahan mga kalangga dili lalim. Ang buhat sa na iyang anak nagkatag-katag man iyang anak na muni silangga. Relaxing tadihan dapita mga kalangga niya ang gibuhat sa inahan mga kalangga dili lalim. Gikan pa ni siya sa eskwelahan mga kalangga atong ipakita sa inyo ha. Atong ipakita sa inyo ha mga kalangga. Muni akong nadatnan diri mga kalangga nga siya mga kalangga busy kayo nya. Pag napagi iyang bawnanan ang hugasanan, napagi mga bawnanan hugasan niya. Naglaban ni siya mga kalangga while nga naglaba ato ong ipakita sa inyo kung sa gini siya ka multitasking nga mama. Multitasking stronger than before na awa. Naglaban ni siya mga kalangga, naglaba. Unya samtang naglaba, naghugas. Grabe ko gihanag yun, wa gid ko maalkanse. Purtiging ginan siya mga kalangga. Grabe yun, mura kung nakadaog og luto mga kalangga. Na mga kalangga o tanawa. Natanawa ninyo, abdi kayo na mga hugas mga kalangga. Bisag usak pakatrakan, mamakyawan ni o hugas gani puhon. Grabe jud. Grabe jud siya maghugas mga kalangga Kunya nakahibaw mo kung sa iyang gibuhat samtang kahugas, tanawa lang ninyo. Wala ni kuan. Wala ni edit mga kalangga. Detso ni tanawa mga kalangga Naglaba siya morning atong gipadol ang iyang labahan siyang hugasan. Kay may na nga while nagkuhan siya naghugas naglaba. Bago pa ni siya nabot gikas eskwela naghatod man ani. Kani iyang ihatod kada adlaw mga kalangga. Okay mga kalangga.